Kapuya na magdula to. Ito nga to sa tambayanan na to ba? Gani. Aman. To, bus. Kalata. Si Kapoy nakaayo doon. Hindi ka kabalaban. Ay, isa. Sama. Atras sa atras. Amawlay bayot. Uy. Bayot. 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 Amat ko na guru bayot. Law sama na. Pan. Pan. Ambi ba na yun? Ako ano yun? Uy, ayaw, hilagti yun. Ambi ba na yun? Uy, si kuya ba? Buhis kuya ba? Lakaw kuya. Ako ano yun? Lakaw na yun ya. Lakaw ya, lakaw. Sige ya. Ilak. Sige ba? Sige. Wala ka dako. Ako naman eh. Ambi ba na? Buang. Agay. Uy. Ako naman na kuya. Panoy. Ano? Ambing namin. Ambi ba na? Ambing namin. Ambi ba na? Nanampan kuya. Pawa oy. Ayaw pa numbag. Ambi na upan. Nanampan. Kuwapan. Ano? Pawa dia ba? Buhi ako kuya. Na. Hala ni. Kajiyag yun sa manalay mo. Ngi, ikaw na may gakala na good la. Uy, imo na ako. Imo na. Ikaw may kaaway ana. Uy, mana Mana ni pano? Hilak mong bayot. Uy. Maghilak bayot. Matag na uy. Gawata na ko ni uy, noon sa mga uy. Go, sorry. Gawata uy. Sorry na, uy. Imo mag-giaway. Ikaw mo hinakuan. Sino ko lang away ni mo na? Ayaw tugagwa na ako. Ano na lang nato eh. Ug kasabaan ta ko. Tay na. Nara sila pa. Muni ka away ni mo nak? Kala silang duwa. Hoy! Ano yung gaway ko anak? Tindog! Alangan kay. Ano yung gaway ko anak? Yung gaway ko anak? Tukan di kang papa. Lakaw ako mahalok si mo amahan. Sagpilap mo ka bo. Magpakilaman, magkagapahan. Kamamay ng unga. Wa pa mo kabalo? Palangga na kay ni kong anak. Bisag nailang mo bato ani akong pusilon. Ya inyong awayin ko anak mga abusador kay mong dagko ha. Hutay mong luwag hinila. Wa ko mahadlok. Kana hilak. Hilak yun. Abusador kay mong dagko sa kulaga. Ikaw mo kinang... Wala ko inabot. Wa yung amahan. Sagpila mo ka po. Kita gani. Sige, yawa pa na ako. Dati kami na anak. Sagpa anak. Kana, malos. Ibinuangan ka nila. Wisit. Kaya iyan ang pagmamahan. Mga kumano ka to. Ano na ako? Yung sa mga mo na ko ang pagmangkon. Mangko ni Ora? Cool. Anak ni Ora? Anak ka. Mangko na ko. Anak, anong udik? Doon sa mga mo. Anak. Kalay ko. Utupod ka. So guys, naata karon diri. Kung makita ninyo, naigaway nga pamilya. Naaway sila tungod sa pan. Wa man sila lingaw. Magkaon na taspan. Hoy! Hoy, noon sa imo. Bahala na. Kani man yung kuanan? Vlogger. Yawa to, mati. Mao na sila nag-aaway sa tungod sa pan. Mga animal. Ako yung nagkaon ani. Like and subscribe. Thank you.